matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Hikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes, Pitsa 9, nibuan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunibi. Ang matod sa hanay sa balita sa Lasiete. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, seguridad sa eleksyon sa Mayo, gipangandaman sa Iligan City Police Office. Gumikan sa away sa magpartner, lalaki nagsunog sulod sa giabangan nga kwarto. Website sa Iligan City Waterworks System gi-develop biling og paghatod og reklamo gilauman nga mapadali. Katudloan nila ni Sato og Rodrigo isip Department Head gihatagan og panugot sa sangguniang panglungsod. Balita sa kauluhan, pagkunhod sa mga walay trabaho sa Pilipinas gikalipay sa NIDA. Pipila ka mga kadalanan sa Catanduanes ug Eastern Samar subling gibaha tungod sa shareline. Executive Secretary Bersamin gikaingong posibleng politika ang nagpaluyo sa pagpugong sa contribution rate sa hike sa SSS. Balita sa gawa sa nasod, libuan ka mga katawhan sa Germany ni oyon sa fireworks ban petition. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern 2025 Global Persecution Index gipagawas na sa publiko. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, magsugod na ang election period sa Enero 12 ning tuiga 2025. Sumala pa ni Police Colonel Jerry Tambis, ang bag-ong acting city director sa Iligan City Police Office. Kini atol sa unang Joint Peace and Order Council o Drug Abuse Council meeting nga napahigayon sugod Enero 12 karong nga tuiga. Ipatuman na sa mga kapulisan ang hugot nga seguridad, apil sa ipahigayon ang random checkpoint sa Dakbayan. Parte kini sa pagsiguro nga malinawon og hapsay ang umaabot nga nasyonal ug lokal eleksyon maoy gihisgutan. Sumala pa ni Darwin Manubag, ang city administrator og mi preside sa meeting hagit sa Peace and Order Council nga mapatuman ang piniliay dinhi sa Iligan nga hapsay og malinawon. Mitambong sa maong panagtigom ang mga opisyal sa kapulisan, kasundaluhan o mga ahensya sa national o lokal nga kagamanan, mga nga sakop sa Peace and Order Council o sa Drug Abuse Council. Gisikop ang lalaki human kini nagsunog sulod sa ilaang giabangan nga kwarto niadtong nga miaging gabi sa Las Marias Compound, Purok 1, Barangay Tibangan ning siyudad sa Iligan. Ang suspect hingkod ang panuigon nga taga Purok Gumamila 2 sa Barangay Mahayahay. Sumala pa sa taho sa kapulisan sa Police Station 5 nga nangayo og tabang ang complainant kalabot sa maong insidente. Sumala pa ni Police Major Neil Mark Kipanis, hipi sa Station 5 nga nag-away ang suspect ug ang iyang partner ug tungod sa iyang kasuko gipang sunog niini ang iyang mga gamit. Kasong arson ang atubangon sa maong suspect kun asa temporaryong gibilanggo sa Station 5, una kini pasakan og tukmang kaso.
Kamulo ang panaghisgot og sa LGU Iligan og Mindanao State University Iligan Institute of Technology emisyo IIT sa paghimo og website alang sa Iligan City Water Works System. Mutabang sa pagdevelop sa website ini ang College of Computer Studies sa maong universidad. Tinguha sa website nga mapadali og mamahimong online ang ipadangat ngadto sa Iligan City Water Works System sa reklamo sa mga konsumante. Apil na ang billing. Sumala pa ni Bobby Nanama III, ang head sa Technical Working Group nga gatabang sa Iligan City Water Works System. Usa sa mga problema sa mga konsumante sa tubig nga dili sila regular nga makadawat og bill og matingob ang ilang balayronon. Ang website adunay online billing system din ibutang lang sa konsumante ang ilang customer number ug makita sa konsumante ang ilang balayronon. Sumala pa ni Nanaman ang partnership sa emisyo IIT ug LGU resulta sa pagrekognisar ni Mayor Frederick Siao sa kahanas og dakong kontribusyon sa akadem paghatod og serbisyo ngadto sa publiko. Gihatagan og konfirmasyon sa sangguniang panglungsod ang katudloan nila ni Engineer Jaime Sato, isip Department Head sa Iligan City Water Works System, og Miss Mila Rodrigo, isip Department Head sa CGSO sa lokal nga kagamhanan sa Iligan. Kini atol sa regular session sa konseho sa nakalabayng adlaw. Sa wala pa gi-kompirma, kung wala pa ang kompirmasyon, giagi una sa mga pangutana ang druha. Walay bisan usa ka miyembro sa mga sakop sa konseho ang nisupak sa katudloan nila ni Sato ug Rodrigo isip mga department head. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nakalain gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa luwak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gikalipay o gitutukan sa National Economic and Development Authority kon NEDA ang taho sa Philippine Statistics Authority nga ang unemployment sa Pilipinas ang mikunhod natala sumala pa ang 3.2% niadtong Nobyembre 2024 gikan sa 3.6% niadtong nakalabayng tuig. Ang underemployment rate usab ang miubos sa 10.8% gikan sa 11.7%. Sumala pa kang NEDA Secretary Arsenio Balisacan ang mosunod nga lakang mao ang pagpalapad sa mga oportunidad sa negosyo ug trabaho. Ang gobyerno ang nakafocus usab sa pagpahapsay sa kalidad sa mga trabaho sa pamaagi sa mga pagbansay o pagpalambo sa kakayahan sa mga trabahante. Tumong sa nasing programa nga matubag ang mga panginhanglan sa milambo nga ekonomiya og maghatag og mas taas nga suhulan. Sobling nakasinati og mga kusog nga mga pag-ulan ang pipila ka bahin sa Catanduanes sa Bicol Region og Eastern Samar sa Eastern Visayas tungod sa padayon nga pagpatigbabaw sa Sherline. Tungod dinhi pipila ka mga kadalanan ang gilanapan sa tubig baha sama sa National Highway sa Barangay Kabugao, Bato, Catanduanes kun asa pipila ka mga bahin sa kalsada ang moabot na hangtod sa tuhod. Susamang sitwasyon usab ang nahiaguman sa pipila ka mga kadalanan sa Barangay Sulong, Canaveda, Eastern Samar kung asa pipila ka kalsada niini ang gilanapan sa tubig baha. Pipila ka mga kabalayan usab ang nalanapan sa pagbaha sa duha ka probinsya kung asa nagpadayon na ang gihimong pagpabakwit sa mga residente. Samtang tungod usab sa kusog nga pagulan, gisuspindi na ang klase sa pipila ka mga lugar kagahapon adlaw sa Virac, Catanduanes, tanang level. Sa mga pribado o mga pampublikong eskwelahan ang suspendido. Sa Sorsogon City, suspendido ang face-to-face classes sa tanang level o gamiton una ang guidelines sa asynchronous classes. Gi-question ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang motibo sa likod sa panawagan ni kanhi SSS
Chief Rolando Makasait nga suspendihon ang nakatakdang pagpataas sa SSS contribution rates. Gisulti ni Bersamin nga ang naasoy nga panawagan ang nakagikan sa usa ka kandidato mikanaog sa pwesto si Makasait niadto nga nakalabayng tuig aron mo kandidato sa congressional seat sa ilalom sa SSS sa GISS sa pensionado party list. Kumbinsido usab ang palasyo nga natun-an na og maayo nga ipatuman nga increase sa contribution sa SSS. Sumala pa ni Bersamin gikaingong ang mga pagpataas nga adunay mga basihanan busa malisod sa pikas bahin nga ingno na lang nga dili magpataas. Mas maayo dogang pa niya ni Bersamin nga pasagdan una ang management o pamunuan sa SSS nga ilusad ang implementasyon sa dugang kontribusyon sa pagbayad sa SSS. Gisulti ni Bersamin nga kung pagahilabtan nila ang SSS nga maoy nakasabot og adunay kapasidad sa pagpatuman sa naasing lakang ang dili mamahimong epektibo ang katuyuan sa additional contribution. Dogang pa ni Bersamin nga mas maayo nga pasagdan nga muligid ang proseso o gulaton ang resulta sa projection sa ahensya. O karon sa balita sa gawa sa nasod ana sa 217 kon 270,000 ka mga katawhan sa nasod sa Germany ang niuyon sa petisyon nga magduso og nationwide fireworks ban human nga nataho nga mga aksidente kaniadtong pagsahulog sa bagong tuig. Adunay mga 5 ka mga katawhan ang namatay samtang adunay mga natahong nasamdan sa pabuto sa gipalit sa mga pribadong mga katawhan. Bisan pa man sa nindot nga katuyuan sa nasong petisyon, dili pabor ang mga opisyalis sa gobyerno kabahin sa pagpatuman og nationwide ban sa nasod. Gianunsyo sa gobyerno nga dili kini magduso og balaod kabahin sa pagpatuman og nationwide ban sa mga firecrackers. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipagawas na ang 2025 Global Persecution Index nga gikolekta sa International Christian Concern. Kanhing gitawag nga Prosecutors of the Year ang naasoyng annual report nakataho og pagpangluto sa mga Kristohanon sulod sa 20 na ka mga kanasuran. Gikataho nga ana sa 300 milyon ka mga Kristohanon ang nakataho og pagpanglutos. Ilabi na sa mga kanasuran nga Nicaragua, Nigeria, India, Sahel region og uban pa. Sa kasamtangan gikataho usab niini ang pagtubo sa mga Kristohanon sa mga nasod nga Iran og Indonesia. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shear line padayon nga makaapektar sa eastern section sa Southern Luzon o sa Visayas. Northeast monsoon o hanging amihan ang padayon makaapektar sa Northern o Central Luzon. Ang Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Quezon, Dinagat Island, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Metro Manila ug ang ubang bahin sa Luzon ug ang ubang bahin dinhi sa Mindanao ang makasinati gihapon og manag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan karong adlaw kini epekto sa gitawag og shear line, hanging amihan ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 22 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:24 ug mosahop unya sa alas 5:43 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunibi. Magpasalamat og bingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati
ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.